Gaya na step oy. Asa namang sniper? Pagdali. Ayok ikuan, ayok yan na. Saan man na? Siyempre, tira. Sige daw, patanawar ako, Bi. Nga ni, oh. Sayon raman di ay. Oh, sige. Ikaw na po, be. Taro nga. Bata ni eh. Ay, magdinayo pagod ka. Anaon? Oh, sige. Tira. Tira, tira. Oh, no. Step? Oh, saan? Parang ninaigo. Aba. Na ako ihatag nga bagong misyon ni mo, Agent Ray. Yes sir, andam ko sa bagong nga misyon nga mahihatag na ako. Naay dako nga sindikato karon. Sige sir, mapuksa na to ng nga sindikato. Kailangan nimo mapin down ang target. Kailangan na within 24 hours. Yes sir, within 24 hours, mapin down na ako ang suspect. Pero na ko'y pangutana sir, wala ko'y baril karon kay wala ko natagag budget. Aw, wala kay budget. Tay ko silid to. Wa. Okay kayo na, Agent Ray. High powered. Naya lang. Mahalo pa na kayo. Kasi magubak ba? Yes sir. Sige, Agent Ray. Lauman ako na. Sige sir. Agent Ray. Yes sir. O instructions ha. Copy that. Kumusta ang balibo? Standby ako diri. Sige, standby ha. Okay. Yati mo ko na pwede man na chup. Tayo na po kayo. Atay mo rin, bakong nalibang nga ni bay. Balik na ako kapa. Ma'am, okay ra ka diha, ma'am? Okay na ko, boy. Pagtalong dag-drive diha ay sigtan na ako. Ma'am, wala man ko na balaka, ma'am. Nabalaka lang ko sa imong safety ba? Saman dun? Kadali lang mama kay Murag. Namin. Naku, nabantayan ba? Murag pag nadaot. Sige ko, i-check ko. Kaya basig ang sanay na daot diha. Kasi lang mama mo. Kausun sana ako ni ma'am kay basig kung sana ni nadaot dali.